Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, ania ang inyong anchorman. Sugbo, Central, Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, may buntag kanatong tanan. Usa ka mong tanan og welcome sa tuang pagpanag-uban. Usab karong buntaga. Straight to the point. Una sa tanang pasalamatan tang tuang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lay nasab nga adlaw. Kanasab kigayon sa tong pagpadayon, sa tong pagpanikay-sikay ug sa tong pagpakigbisog. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Sabado, sa 28 na sa bulan sa Marso, tuig 2026. Straight to the point. Basta tuang makaisun to mga sukindig paminaw nga kanunay nga naminaw sa programa ni Atty. Rufil karong buntaga sa gihapon ako nyo ubos nga alagad sa kahanginan Radyoman Benji Ulpos Tanghian may makig-uban sa ninyo makasama tungod kay aduna importante kaayo nga giasikaso, aduna importante kaayo makasama ang gilakaw no si Atty. Rufil mo na nga kita maoy mag uban-uban kita sa mo'y magkuyog karong buntaga mga sukindig paminaw. Straight to the point. Ato ang mga pinanggantig paminaw, ato ang mga kanang naang na minaw usab karon sa yos buntag. Niya kanang naang ilahang idol kaayo nga kahaynaman nga kada buntag may mamukaw nila sa Atty. Rufil. Niya kanang naang kita mo'y magkuyog-kuyog ron ha. Kita mo'y mag-uban mga sukindig paminaw karong buntaga. Straight to the point. Anya arita sa tuang nga mga isgutanan sa karong buntaga mga kasama tungod kay presyo sa mga groceries ug pagkaon musugod na og saka sa Abril 1. Straight to the point. Pipila ka mga manufacturing companies ni abiso ng daan labot sa pag-usbaw sa presyo alang sa mga produkto sama sa dilata nga pagkaon, noodles, pasta ug uban pa. Straight to the point. Ano man ni dayoy kanang naang madali nato nga mga kabos taon ka sa Mangnisto. Mo ni aton dali nga kanang naang kanang mapalit no diha sa mga groceryhan, sa mga tindahan mo ni dali dayon nato nga madaganan kini mga dilata, noodles, man ni kasagaran nato nga mga makaon, mga dato ani dili man kaayo mo kaon aning noodles kana. Kita do nanay noodles ha. Ala do nanay noodles ka sa Mangnistor kay panlitan og wagyoy kay kasud-an ang kanang naang kita nga mga pobre kanang noodles sa sabuan nimo na og kanang tulo ka baso ka sa mangkin di na higop-higop na lang pamilya ana. Onya matod pa nga mosaka ni mga sukindig paminaw sugod onya sa adlaw nga Miyerkules. Straight to the point. Abril 1 mga sukindig paminaw ha. Saon na lang ni nga halos naman ni tanan ni saka na hinuon ni halos tanan nga mga palitonon. Straight to the point. Samtang sa lain nga bahin koalisyon sa 18 ka mga labor organization sa Sugbo niduso og petisyon ngadto sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board 7 nga nangayo og usa ka gatos ka pesos nga across the board nga usbaw sa sweldo. Straight to the point. Maayo man gyud unta kaayo ning nga tuyuan sa mga sukindig paminaw nga kanang ato ang sweldo kanang umintuhan na kasamang nisto ang ilang gipangayo usagatos pesos ang usbaw so naataron sa 541 mano nga ato ang minimum ang sweldo onya punan kana so mahimong 600 ka 41 kon kini tugutan mga sukindig paminaw sa RTWPB usab makasama nga ilahang tumong pero wa man na nahitabo kay saysaya na wa man na nahitabo nga umintuhan ta sa tong sweldo usagatos pesos Pero angay na gid unta malipay na mga sukindig paminaw ang atua nga makaigsunan kadto nga mga nagminimum lang og sweldo kada adlaw ka sa Mangnisto. At least mapuno-puno ni madugang-dugang magamit sa mga kaning kamahal sa mga palitonon. Pero muna ang subo sad nga palandungon kay gahapon
Paghuman sa programa ni Atty. Rufil, mga sukindig paminaw, grupo sa mga trabahante. Ang gireturn sa mga sukindig paminaw, gahapon dire. Ang uban, gitangtang na, unya kadtong uban nga mga wala kaabot og 6 months, giingon na dayon nga wala nakapasar ang ilang performance. Ha? Automatic, mga sukindig paminaw nga gidismiss sa trabaho. Straight to the point. Sumuning ang atua mismo, ang atua nga mga kuansad kani mga pinagmay nato nga mga negosyo, apektuhan sad sila kasamang nisto. Ang uban gani murag mingaw na ilang mga tindahan nang nguha nag mga tao. Sumuni ang subo sad nga palandongon kay kung pananglitan mo pasakat tag dako sa ato ang sweldo mga sukindig paminaw, ang mapiktuhan usab ana ang ato ang mga negosyante. Pagkaapiktuhan sa mga negosyante, manguha na na og mga ang atuang mga negosyante, maapektuhan sila, manangtang na og mga trabahante. Straight to the point. So samtang nga sa laing bahin, atong hatagag pagtagad usab presyo sa diesel gibana-bana nga musaka pa ngadto sa 146 pesos ang matag litro sunod subay sa gika panglantawan nga usbaw nga moabot ngadto sa 11 pesos ngadto sa 13 pesos matag litro sunod semana. Straight to the point. Samtang ang gasolina moabot og 115 ang matag litro, subay sa posible nga 3 pesos nga uminto sa matag litro sunod semana. Straight to the point. Hatagag pagtagad sad makasama kay way hunong ang uminto sa matag litro sa krudo. So mo nga taas-taas ang uminto, posible nga taas-taas ang sagubangon na sab nato ani. Ngadto mga sukindig paminaw sa tuang nga makaigsunan nga nigamit og krudo tungod kay 11 ngadto 13 pesos ang usbaw. So dunay mga oil company sad nga ingon nga posible nga mo pa ubos na pud sila sa presyo sunod semana. Ang bukuan posible nga dunay rollback sunod semana sa gasolina. Way labot ang diesel. Sa gasolina dunay nag-ingon bang oil company nga base og mo rollback sila, mo pa kunhod sila og piso. May na lang tao na piso, ha? Posible piso ngadto sa 2 pesos ang rollback sunod semana sa gasolina. Way labot sa krudo. Apan duna say uban nga mga oil companies nga niingon nga kung ang sila kung dunay mga oil company nga mag-rollback sila padayon ang ilaha mga sukindig paminaw nga taas presyo. Hinuon dili kay dako na ang posibleng ipatong sunod semana kung ugaling adunay increase matag litro kay 3 pesos. Pero murag gyapon increase gyapon, ha? Ni atuan ning ipaklaro sa Department of Energy, ha? Kay si Sharon Garin, mga sukindig paminaw ang sekretary sa Department of Energy sa diha nga giluto sa mga katarungan ni Senador Rodante Marcolita o Senadora Loren Ligarda. Wa pa insaktong tubag mga sukindig paminaw. Wa pa sila makahibalo nganong niabot na sa ingon ini kamahal ang atong presyo sa gasolina. Straight to the point. Unsa ba itong gipangutan na dito niya? Unsa may kuan anak kanang naang unsa may inyong rason nga naingon anak man kadako? Just 3 weeks mga sukindig paminaw yung anak kataas ang atong presyo sa gasolina. Ingon si kana sekretary Garin nga ambot lang ani ato lang tan-aw ni unsa ning kalakiha. Samtang sa lain nga bahin, hatagag pagtagad sad mga sukindig paminaw kay Cebu City Mayor Nestor Archival ni angkon nga nakaapikto gyud sa transportasyon ang wilga nga gihimo sa Piston Cebu kagahapon. Gani nakapadagan gyud ang syudad og mga buses aron motabang pagpasakay sa mga pasahero. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, kapulisan andam na usab sa paghatag og seguridad sa pagsugod na sa Semana Santa ug mang-adlaw nga mauna ang Palma Sunday o Bendita sa Lukay. Straight to the point. Ako na nga tunin tan-awon kasamang kinsab kay tungod kini mahal na ang mga nitihan sa mga barko. Sa man ingon ana badag gihapon dagway kadaghan ang bulog sa mga pasahero nga muuli mga sukindig paminaw ngadto sa ilang probinsya. Kay matod pa nila mas may magdaginot karon panahon na kaysa kanang naang kanang mo biyahe ana bulo bakasyon pero hinoon dili man ingon nga bakasyon unsa kay sagara nato nga matrabahante dinhi sa Sugbo taga probinsya man so tuwa dito mo kauban na ikauban ang pamilya. So muna nga kanang naang ato ning atagan sa pagtagad mga sukindig paminaw.
Samtang sa kauluhan, grupo sa mga abogado nga nagpetisyon ngadto sa Korte Suprema nga pugnan ang impeachment complaints batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. So ang kaning grupo sa mga abogado nga mga supporters, mga sukindig paminaw ni Vice President Sara Duterte nidaga na usab dito sa Supreme Court. Ang matod pa mga sukindig paminaw, giauhag karon ang Supreme Court nga mo issue og restraining order kabahin mga sukindig paminaw sa impeachment proceedings batok ni Vice President Sara Duterte. Mo na nga niingon ang pipila ka mga membro sa Justice Committee sa House nga unsa man gid tuyo sa grupo ni Vice President Sara Duterte kay kadto bitong una nga walay nahitabo nga proceedings diretso lang og pamirma tong mga katong tuang ingon nga mga nakadawat og ayuda. Pinaspasay man tonto ang impeachment katong unang impeachment na last year mga sukindig paminaw ni Vice President Sara Duterte pinaspasay dayon pagkahibalo nga ay di aday ayuda di ay ala sige pirma bisan ganing uban nga wala dito sa Manila pagkahibalo nga dunay ayuda mo pirma lang ka sa impeachment ni Vice President Sara Duterte ay lupa dayon bengos Manila oy. Aron wala gyud tingali sila makakuha dayog 1/3 nga boto. Wala sila dayon makakuha mga sukindig paminaw 1/3 nga boto muna nga giagi usab mga sukindig paminaw sa kaduhang proseso nga mao mga sukindig paminaw ang paghatag og subpina sa kanang naang respondent pagpatawag mga sukindig paminaw og hearing. So muna lang gihimo karon ingon nga unsa man nga gihimo namo nga dunay proceeding sa kanang proceeding na nga among gihimo. Unya ingon na pod nga unconstitutional kuno ha. Pero muna nga nganong gahulas man gyud ni mga congressman. Amo sa nato mga pangutana kasamang nisor nganong gahulas man ang mga congressman. Ang nganong gahulas man gyud sila nga ipa-impeach gyud nila dayon si Vice President Sara Duterte taliwala aning ni ang kakrisis sa panahon nga atua nga unahon dapat natong unahon unsaon nato pagsulbad unsaon nato pagpugong ang mga kompanya makalahutay silang negosyo para nga ang mga trabahante nato nga mga kaigsuonan makalahutay sa pagpanarbaho. Straight to the point. Kung mangitag paagi unsaon nato nga makabarato ta or unsaon nato mapugnan ang grabe nga pagtaas sa mga palitonon mo nay angay tutukan karon kay daghan nga mga tiyan mga sukindig paminaw ang gipangkutoy. Straight to the point. Samtang sa laing bahin sa report sa kapulisan, usa ang patay o usa ang angol human gipamusil sa usa ka security guard nga nagtuo nga gilibak siya no sa mga biktima. Straight to the point. Kuyaw po daning hitabua mga sukindig paminaw. Palitag maghunghong kaniya delikadong mapusilan ito. Samtang sa laing bahin abroad dito sa abroad Israel nanganti nga dungagan ang airstrike batok sa Iran subay sa nagpadayon nga tensyon diha sa Middle East. Straight to the point. Gani mga sukindig paminaw ini nga baguhay lang sa nakuha nato nga report nga lusad og airstrike ang Israel ngadto mga sukindig paminaw sa mga military bases sa dito sa Iran. Sa muni atong hatagag pagtagad karon kay kung si Trump pa imuhang pasultion ani hangyo kuno matod pa ang Iran nga kanang magkuan sa dili sa mopahigayon mga sukindig paminaw pagpangatake within 7 days samtang nagpadayon ang ilang negotiation. Pero wala gyud moangkon ang Iran ana nga dunay mga negotiation nga nahitabo nga good kanang naang nga negotiations kuno may kuno negotiation si Trump ra nag-ingon kaningon pa karon si Trump nga dunay 7 ka adlaw nga gipangayo ang Iran nga samtang nagpadayon ang amuang nga negotiation dili usa mi mag kanang naang nga magduwa-duwa aning mga missiles. Unya 7 ka adlaw kuno gipangayo sa Iran tungod kay naluoy kuno si US President Donald Trump iya kuno gihimo nga 10 ka adlaw ha. Ato ni hatagag pagtagad karon mga sukindig paminaw ha kay kanang naang murag nilutaw na gyung kamatuoran unsa gyud tumong ni US President Donald Trump o kinsay nagsultis tinuod ani nganuman karon gibalik na sagsira mga sukindig paminaw ang Strait of Hormuz gisirad-an na sagbalik sa Iran. Unya dili lang ang Strait of Hormuz ang gisirad-an sa Iran mga sukindig paminaw.
ang laing agianan, laing ngaan mga sukintig paminaw nga adto mo agi ang mga barko nga maghakot og oil gikan diha mga sukintig paminaw sa Middle East kanang na ang Baba Mindib kanang nang Mandib Straits mga sukintig paminaw laing nga ana kanang naa boundary na sa Ethiopia o kaning sa Yemen dunay nga ngaan diha mga sukintig paminaw nga murag og kanang lain sab nga agianan ba laing agianan at bang mga sukindig paminaw na diha sa Strait of Hormuz. Dili lang karon ang Strait of Hormuz maoy sirahan sa Iran. Pero kining diha pwede makaagi sa Strait of Hormuz kadtong tuang mga barko nga kaalyado sa Iran. Moagi ka diha, sige gusto kang moagi ari ka sa kanang naang Iranian government mananghid. Mo coordinate ka diha nga monanghid ka sa mang nisor, may ka tabi ha, agi mi ha. Kung ikaw pananglitan og kanang naang dili ka kaalyado sa Iran, dili ka makayano-yano og ingon nga tabi ha, agi rami, agi mi ari.